Tun-i ang awit sa kadaugan karon. Exodo Kapitulo 15 versikulo 1. Magaawit ako kang Jehovah, kay siya midaog nga mahimayaon. Kini nga alawiton ug ang dakong kalingkawasan nga ginapahinumdum niini, naghimo og usa ka impresyon nga dili gayud mapapas gikan sa handumanan sa mga Hebreyohanon. Gikan sa kapanahunan ngadto sa kapanahunan, kini gipalanog sa mga manalagna ug sa mga mag-aawit sa Israel nga nagpamatuod nga si Jehovah mao ang kusog ug kaluwasan niadtong mosalig kaniya. Kana nga kanta dili iya sa mga Hudiyo lamang, kini nagatudlo sa unahan ngadto sa kalaglagan sa tanang mga kaaway sa pagkamatarong ug sa katapusan nga kadaugan sa Israel sa Dios. Ang propeta sa Patmos nakakita sa maputi nga bisti nga panon sa katawhan nga nakaangkon sa kadaugan nga nagtindog sa dagat nga bildo nga sinaktan sa kalayo nga adunay mga alpa sa Dios, ug sila na nag-awit sa awit ni Moises nga ulipon sa Dios ug sa awit sa kordero. Dili kanamo o Ginoo, dili kanamo kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya tungod sa imong mahigugmaong kalulot ug tungod sa imong kamatuoran. Ingon ni ana ang espiritu nga milukop sa awit sa kaluwasan sa Israel, ug kini mao ang espiritu nga kinahanglan magpuyo sa mga kasing-kasing sa tanan nga nahigugma ug nahadlok sa Dios. Sa pagpalingkawas sa atong mga kalag gikan sa pagkaulipon sa sala, ang Dios nagbuhat alang kanato ug usa ka kaluwasan nga labaw pa kaysa mga Hebreyohanon didto sa dagat nga pula. Ang adlaw-adlaw nga mga panalangin nga atong nadawat gikan sa kamot sa Dios ug labaw sa tanan ang kamatayon ni Jesus aron sa pagdala sa kalipay ug langit nga atong makabot, kinahanglan nga usa ka tema alang sa makanunayon nga pagpasalamat. Unsa nga kaluoy, unsa ka dili hitupngan nga gugma ang gipakita sa Dios kanato nahisalaag nga mga makasasala sa pagdugtong kanato uban sa iyang kaugalingon nga alang kaniya usa ka talagsaon nga bahandi. Kinahanglan natong dayigon ang Dios tungod sa bulahan nga paglaom nga giandam sa atong atubangan diha sa dakong plano sa katubsanan. Kinahanglan nga dayigon nato siya tungod sa langit nung kabilin ug tungod sa iyang mga saad. Dayiga siya nga si Jesus buhi aron sa pagpangamuyo alang kanato. Ang tanang lumulupyo sa langit nagkahiusa sa pagdayeg sa Dios. Atong tun-an karon ang awit sa mga anghel aron atong kantahon kini kun kita makig-uban sa ilang masidlak nga mga hanay. Muingon kita uban sa salmista, samtang buhi pa ako, magadayeg ako sa Ginoo, magaawit ako og mga pagdayeg kang Jehovah, samtang buhi pa ako. Padayiga kanimo ang mga tawo o Dios, padayiga kanimo ang tanang katawhan.